shout out kay Hey guys, may gabi sa tanan day kining first of all, greet na ko kung mga kauban ng sa Wadwad, sa Wadwad boys. Pasensya na kayo kay wala mi mga update karon nga video kay medyo busy nya. si Kylog GR kay busy kito si nagwadwad. Oo, nagsigig kuan kay nalagi bayron nun nya. Kaya ngayon kung mga kauban, Oh. busy po sila kay na sila yung mga utang sa kuan nya. Kining si kuan si bata ba kay gusto. Oh, sige. Ay guys, mayong gabi sa tanan day. First of all, greet na ko ang atong labong makakagahom nga tagahan na niya grasya karong adlaw niya. Kuan po din ako na kung mga kauban day nga permanente kaluyan sila sa adlaw nila nga panginahanglan. Labi na niya kung kani samukan kani oh. Di mga bataan mga naiutang ba. Ya wala, pasensya na po kayo kay wala mi update sa mong vlog karon kay busy lagi kayo na mga kanya-kanya nga problema, may mga kanya-kanya nga bayronon ba. Ya na po yung mga kuan, importante nga lakaw mo nang sa karon wala sa gid mi naghimo og video kay busy palagi kayo. Pero sige lang kay basin day puhon-puhon maka-upload na sad mi maka-update pud mi sa mong Wadwad Boys official. Yo, shout out kay kang Guys, kami day mga Wadwad, pasensya boys. kayo kay wala mi ka-update sa mong vlog kay syempre busy kayo na yung mga pamilya pud ba nga gibuhi ana nya utang na nga mi ka-vlog karon. Shout out day kay Kirara, grabe power kay yung pidikap rimat si bata murimat si bata nya. Shout out day kay Kyle nga tama na mga Wadwad. Wadwad nga wala diri karon og si GR. Okay, nagwadwad sila biyahe niya, nagpa-condition sila hang mga pidikaba kay makigrimat sila kang paring Kirara. Kirara lang talaga malakas. Kirara gid, grabe. Hindi mababangbang. Grabe, kusog kayo mudagan og gratos 20. Grabe yang stakes guys, mupalo og 120 guys, standard. Grabe. I-upload mo na mong video karon sa muang kuan. Boss ay mo Wadwad. Sa may mensahe nimo sa tong mga fans dia? wala support lang ko sa mga kauban. Support eh. Kini si kay Grimat mo. Kay Grimat. Pasensya na kay guys nga makita nimo sila magsigaw-lakaw sa likod ba kay murag naigno sila sa video karon ba kay syempre murag mika vlog ba. Dili may mutang kay gusto gyud mo balos gyud. Balos mi Kirara. Balos sila Kirara. Mandaga Kirara. Tay ka pre. Kauban na naman na Kirara. Grabe, idol ka namin. Ipangandaman jud si Kirara karon kay grabe ka power yang pidikab. Murag single mudagan guys, 125 nga standard stock STX. Mupalo og 120. Power kayo. Luoy kay mga barako guys, di kagugod. Grabe jud ka power murag Kirara lang sa kalam. Kami gani nagkanya-kanya mi og pangita og shop ba nga kanang magpa-sit up mi nga yung natupod ka power amo ang motor kay grabe bitinon jud mi sa was guys, makakita mo sa mong video amo man ang i-upload karon naman dia. Mga guys. Nya kani si bata o dili gid lagi daw siya katulog kay naglaba jud ang ulo ba kay yun sa raw to standard tanan niya iyaha. Parehas ra gud sila unta standard niya nganong gilupig iyaha man ta ang pinakakusog. Mo gyud. Di siya katulog guys. Lain kisa murag Yamot. murag oy lain man. Pero okay na guys kay Tanawa guys. Anak mo ginang anak mo ginang kinabuhi guys. Lain na kay naong pasensya na guys kay mo ni amo kauban nga bag orang natukaran. Nakataka sa mental guys, wala pa bantay sa nurse ba? Wala ka maintain ni sayang tambal guys. Pasensya kayo na amo kauban no. Part Kirara, idol ka namin. Saludo kami sa iyo. Nag-iisa ka paring Kirara. Grabe, down to earth. I salute you. Grabe. Ang lakas mo. Ikaw lang ang nag-iisa sa Wadwad Boys na pinakamalakas. Grabe. Ang Rematsing. Abangan niyo pala yung rematch namin guys ngayong this coming 2025. this coming